13 ka prutas nga palihi sa bagong tuig mitaas na ang presyo kay nihit kuno ang supply. Ilabi na sa mga lokal nga prutas nga apektado sa paglampornas sa bagyong Odette. Ano ang report? Karon pa lang midagsa na ang mga mamalitay ug prutas sa usa ka baligyanan sa Kugon Ramos nining dakbayan sa Sugbo. Halos tanan nagtinguha sa 13 ka prutas nga gamiton sa palihi pagsugat sa bagong tuig. Apan gumikan sa bagyong Odette, ni mahalo sab karon ang presyo. Ang lansones tag 250 pesos ang kilo, mangustin 250 pesos sa kilo, mansanas tulo 100, ang ubas 280 ngadto sa 400 pesos ang kilo, pinya 70 pesos ang buok, samtang ang kiat-kiat tag 100 pesos ang putos. Samtang ang mga lokal nga prutas pangitaunod kaayo sama sa Granada nga salin sa Bagyo, tag 80 pesos ang buok. Posibleng musaka pa kuno ang presyo ug mga adlaw matod sa mga fruit vendors. Ang uban ning mahal, ang uban mao na sa gihapon. Depende tin agyag bagyong Odette. Samtang bisan og nabiktima sa bagyong Odette, gipaniguro sa mga mamalitay nga masugat ang bagong tuig uban sa palihing prutas. Sama nining grupo gikan sa dakbayan sa Karkar nga mituyo lang og adto sa syudad sa Sugbo aron mamalit og prutas. Importante siya murag sa naangdan na ako ba, sugod pa sa kong lola, ang tots kong mama. Mo na may naangdan nila na mo ni pamaliton nun yun. Ang kasagaran lang ito tilingin para moduol ang swerte. Gawa sa mga binuok o kinilo na usay kapilian nga pinutos ng daan o 13 fruits package nga mas makarigunot kuno sa presyo gikan sa 500 ngadto sa 1,000 ka pesos. Kompleto na. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitag, Bisdak.